1, 2, 3! Boss, insured na. Sure ball. Uy mo ayaw. Nak! Nak, kanimo ako ang planong himog swimming pool. Iya pa kay sapa man eh. Pwede di ay. Pwede kayo. Anong di ka ng sapa dahil itipas na to na swimming pool na to dire. Ikaw good pa. Kortaan man ka. Ikaw rin magigo. Pero pa, ang tubig lubog man green. Murag ni tais kabaw. Sa pagkakaroon, lubog-lubog pa ni. Pero kung maatiman ni siya, tinaw na ni siya. Pre, bao na akong giingon sa inyo ha, pre, nga chika. Makuha ka na nato, pre, nga naman yung papa. Basta ako. Kaya? Ang ginagbiliban ako ni mo, boss ba? Bisag lisod. Kaya nun. Basta timpangag. Nga! Way lisod. Mauni ang plano. Nani? Ha? Boss! Murag mabasa man mi dire. Kasabot mo? Wala, boss! Laway noon! Dagan giriyo! Ay, hugong na! Tara! Oh! Kinsa mo? Kami ang timpangag! Ano pa? Isa man na sila pa. Murag mga adik ug mga nang. O sito yun yung sa mga! Ang imong anak! Piti kayo! Hala pa, unsa man na to ni pa. Tuluro ba na sila kabuok? Ay kabanak-anak! Muagi na sila sa ako ang bukog! Ang bukog ay ha! Da! Musukol pa ka? Basta timpangag, walay mo gahi. Boss! Isalbis na to sa pa... Right! Ang babae, isecure. Yes, boss! Ya, maluoy kaya. Come to papa! Kamiya, oy! Ay nga, nung nagunaw naman ka! Angol boss, unsa man hipuson? Ayaw lang, sayang, way mo bantay sa babae. Uyura na. Sige boss. 1, 2, 3! Boss, insured na. Sure ball. Tara boss, lapa na. Wa na'y makatugan. Tara! Uy mo ayaw. Nak! Bantay lagi mo mga pangalan mo. Hoy! Mga manyatis! Mga manyatis kayo mong bag ko! Hasta la vista, bebe.